sunod ang balita gikan ni Romeo Bobby Brasiros nga matod pa Bravo Company sa 89th IB o Fraternal Order of Eagles naghimo og outreach program sa Don Carlos, Bukidnon. Atong kuhaon ang detalye gikan kang Bobby Brasiros. Bobby, ihandos mo. Sa usa ka mabulo kung paningkamot sa pag-alaga o pagpakit sa kaluoy ang Bravo Company, Brave Company sa 18th Infantry Battalion nga gipanguluhan ni First Lieutenant Marjon F. Rolamante, company commander kauban ang Lake Pinagmalo Eagles Club, naglusad og usa ka makahupay nga community outreach program sa Purok 7, Barangay San Nicolas, Don Carlos, Bukidnon niadtong October 4, 2025. Ang kalihukan ay mahigayon tungod sa ligong nga pagkipag-alayon sa nagkadiang sektor, lagot na ang Lake Pinamalo Eagles Club nga gipanguluhan ni Kuya Eagle Ferdinando Los Bañez, Club President, ang Municipal Social Welfare and Development Office sa Don Carlos nga gipanguluhan ni Mrs. Marieta D. Dayata o si Honorable Mila B. Blanco, Barangay Konsehal, nagpakita sa gahong sa panaghiusa o partisipasyon aron matubag ang mga panginahanglan sa komunidad nga mag-uswag ang kinabuhi sa mga residente. Kapay na 60 ka mga kabatan-unan nga lumad ang nakabenepisyo sa kalihukan, diin sila nakadawat og school bags nga dunay crayola, drawing books, chinelas ug food packs. Gisunod usab kini sa feeding og food sharing program nga naghatag kalipay sa pagkaon sa mga bata samtang gibating nila ang kainit ug pagmahal sa komunidad. Ang mao kalihukan nagpasiugda sa espiritu sa bayanihan o panagiyo sa tali sa mga sa gobyerno, mga organisasyon sibiko o kasundaluhan nga nagpakita nga pinaagi sa tilbangay mamahimong makabot ang tinuod nga kabaguhan. Gawa sa material nga tabang nagkapromote usab kini og panagiyo sa kaluoy ug paglaom alang sa mga benepisyaryo. Ang ingon nga inisyatibo na pakita sa misyon sa 18th IB nga mag-alaga sa katawan o magpanalipod sa ita nga nagpumatuod nga tinuod nga serbisyo labaw pa sa panalipod kinabuhi sa panagiyo sa katuyuan o gugma alang sa komunidad o sa katawan. Para sa Radyo Ronda Balita, Southern Mindanao, mga sarang Junior, good morning. Okay, daghang salamat Bobby Brasiros.